Gaday, kamay naman ko nila. Yan na. Huli namin. Ang dami na. Yan mga goy. Ang dami na nakuha. Oh. A few moments later. Hi guys! Welcome to my vlog. Panibagong araw, panibagong vlog naman mga kaunggoy, no? Karon manguha mig suso mga kaunggoy. Muna anha mi mag-start mga goy sa sapa mo subay-subay mi kauban na mo ang mga unggoy. Unggoy nang kuan. Are na may mga unggoy. Kinsa may mga taga dili taga bukid ha di mo ka-relate ani suso mga goy, no? Sige na. Sugdan na nato. Dito na, nagsugod na ka? Oo. Ako nga nga goy, luha ni unggoy. Puro puno man tae diri goy. Tuduan ta mo sa pangwag suso ha. Amin sa mga dandahon day, dara na yan. Ako sa lihugasan ng balde, meron ng pae. Ano mo day? Ay na mo sa diri pasag ka mo dadto. Na mo sa kadto sa babaw mo nga pa start na tare sa ubo. Sige mga guys. Manguha na tayo. Manguha meg suso mga boy, no? Asensya mo kadaghan na niyo. Basta pa ba yung short? Kadaghan diri ha. Ito kami panggawa na namin. Dagko kayo. Ay naglubugan ko na una. Kini pagukay mo na mga kuan dahon. Mga dahon banana din dahon. Dagko. Da mga goy, mga nguha mig. Gagagmay. Ay nagagmay. Kana dagko dai. Tore. Mo kana ingana. Inokban ni dai. Baro na ni daghan diri dai. Nara patinawon sa nato. Piyo ya. Ha? Piyo. Kanan da kong piyo ayun ang gamay. Asan piyo? Kaya ko'y kuha. Yes, Isma na. ayun na, gamay ka na, dako-dako lagi gamay. Tara. Hindi na mo naman nag mga dahon, pangukay mo ng mga dahon ba? Ay, sadaan, di na. Abin ako sa bato na yan. Ano ako sa bato? Kat-kat lang kita, diyan kutlita na po. Ayan ba? Pagputula na ang kanday. Yan, okay. Dapagoy! Angang goy? Ang naaday goy, wala niya kapiti goy. Ang magkahaglok sa bitin. Ang bitin magkahaglok sa ito ah. Nanas mga dahon din, nanas mga dahon ng milit eh. Get. Yung ano ko piyo eh. Ha? Ay, amo, pwede na hagdog ang plastic ng piyo ah. Ay, mga ko nag-gunitin ang paakin ba? Ha? Muni mga suso. Kani. Dayo. Manoso. Ta mga onggoy. Oh, tawag sa wala sud. Ako nangurog mo ang ko. Ay na tunaan babaw mo. Nangurog piyo ora, mahadlo kas piyo. Lara mga goy no. Lara suso. Suso lagi. Hinihinay lang day, tanawan yung mga konday. Narang sa konday, ilit rin ang konta. Tae nang sa. Yeah, boy. Ini yung mga dandahon, ano mga dandahon? Ilit na sinagot. May alam ang gagmay kayo kuhaan niya. Ano ko dako, tagba ito sa pupay, gamay rin unod. Ha? Ara! Ako, malilo ko. Hello guys. Amo na sa suso. Mana suso.
Sa mga dili taga bukid, do di mo kabaw kung saan nasuso. Oh. Napaya. Ay daghan no? Dugay. Barinig kita sa mukha eh. Yeah. Kuha ng bato yan. Yan lang na. Isa. Gay. Tara mga goy, mani suso. Tara na mga goy no. Diba niya ako, huwag kang kita iya. Ha? Na. Ano daghan no? Daghan sa kamon ba? Anas mo nga ni doon dahon ba? Marang labaw pa rin babaw. Ikat-kat deh ha. Ay. Naghan po tayo magpalungan siya. Ha? Pero oh. May blood. Brown ang ano nang babaw deh goy. Tansang takot ba? Iya oh. Kani mo pinakagwapas talan sa among kahuban. Nang mga dondahon, ukba na ng mga dondahon dahil di mo kayo na anak. Namili ko na, kung tayo sa tabaw, namili. Ano na pagbunan tayo sa tabaw, ipama na. Tamhak na na. Mamilit din na ya. Sa tae. May kami na. Nanas mga dahon dahil, namili ko nga ko. Ano na yun, pinapinip ako na yun. Oh, sarang may nitikabaw rin dyan natin eh. So kani mo ni suso. Kani. Hindi ka na yun sa bayan ka. Hindi ka rin yung masyado. Iya, meron mga ungas. Lani yan na, dagko yan lang. Oh. Kaya, Ano na mga goy? Maayo ka na. Yan. oh, tura pa yung agoy. Kami. Maagi yung mga tais. Baboy na. Mga tais na. Ya, dito yan, ang suk-suk yan. Nah, sige. Nabuha ko ulit di sa sikip sa pamiras ng gubot. Ito pa, oh. Yes. Bos na saman tayo, nawa lagi. So mga kaungas na raw mo suso daghan na. Hindi ko gani daghan. Dili ungas day. Kilista na na. Wala na ng ungas. Goy na. Goy? Oh, goy. Goy TV. Shout out. At notification bell. Mga goy. Unggoy. Mga unggoy. Si Kuya Elmer. Day. Napay ko pa kain. Dapo dyan yung kuala. Wow! Amazing shot. Lom na dyan diha o. Ningan na ni namo diri ang atunaan. Iriya. O kana. Dako para sa imo ha. Day. Ay, day. Ni Elmer, basta manggukod na. Thank you, Day. Hmm? Ba? Maga mga paway pa dito susu ako ya. Umar. Nakauna mo kay di ko mahadlok og kabaw. So, nahadlok mo sa kuha. Isa, day. Kagaya na. Oh my God. Ay, suway. Ikaw na. Oh.
Ay, hiya kita, no? Apa? Hoy, naunsa man mo ay mo kita. Mo kita bandagan na. Bayo. Mga kagoy! Subscribe na mo sa among YouTube. Sakay ko pa lang sa'yo eh. Nanganib na ang buhay ko eh. Safe na safe. Mago ko ng hawan mo. Wala doon sila kakita, oh. Goy. So, naunsa man mo, oy. Gamay ra siya. Bata-bata pa. So, Kuya Elmer. Ay, ang video mo din. Ang tanawon din. Kasi ni apel yapil gamay. Ganda apel. Bawa makalubot. Sa, iyo. Ingat kayo mga boy, no? Kasi may danger snake dire o danger frog o danger frog o danger crocodile, Ninja fish. o ninja fish, ninja turtle. Dara. Saan? Hanapin mo siya, hanapin mo. Kunin mo. Huwag hinahinay ka, basta tayo mahulog sa kanya. Aw. Yo. Sige guys, pangita na mo mga goy, no? Ako itig video ninyo mga goy. Si Ijoy, si Genevieve, si Erika, si Jisa. Si Jisa kay murag kusog yun sa manguha, kaya ako masagbaba. Suyupon tubig. At mo. Una ko ninyo itig video ninyo mga goy, no? Okay guys, murag tagandaghan na yung kuha naman suso guys. Anong mga goy, mga dili mga taga-bukid, taga-syudad, di mo kabawag unsa na siya. Ang nakarelate ana mga taga-bukid ra kana na sumasapa hilig manguwag mga suso. Sama namo. Sambay sa ta mga goy. Mara maghurot-hurot ang mga suso diri goy. Kuha oy. Yo. Dari ya, pwede Nan. No. Yo kayo ya. Yo sumayo manis Erika manguha. Lo. Murag suso. Lo, murag suso. Daghan. Na ito po aking nakuha. Videohan na to sa mga kilid-kilid no basi na ay mga piton diha no, mga asawa o mga banakon diha Ayap pud ana ya. Kaya basin ma Di ba guys? meow man diri mga suso diri. Ha? Sige lang. Yan guys. Hanap din ako guys. Basa ko day. Puta lang day. Dumaawa ko. Sudan mo na. Ayaw, sudan na. Ayaw kay gamay mo na ang dagko ana. Wait, glaan ninyo. Kuya, yawa na ako. Ang madok na. Gala ka ting. Bantang din. Sana ang dagko sa nauwang. Ha? Malino ko mukha mo ka. Yay ka. Dara. Guys, hay mga kaungas, ito po ang ating mga kalagla. Ay, kalagla. Wala man na. Ako ba? Kana niya na mag-video.
gago. Nagdako, kagamit ka pistol. Ay na, ayun, ay, boy, gugmay mo na, boy, yun na. Kanang dagko na itong Kaya mo na nila. Huwag mo nila, mahumpit naman na. Noon tayo lang, Kuya Elmer. Bagay na pa kami lagla. Yara, mahumpit naman na, di mo na manguan. Ano na kayo? Wala to, igalo niya mo ni. Sawa! Ay, wa. Ano, Kuya Elmer! Bawa man tayo, dire! Ini, ini siya. Ini, yan, yan. Ano kayo mga kabagan na malubit? Yan na dahil. So, yun na guys, punta na kami. Iba na din siya. Char, kagaya. Hello, guys! Silok kita. Ha? Panibagong channel! Panibagong. Puro, kubyari na. Dako kayo? Gusto ko ng kuwan. Aray, Jay! Ito, dara oh! Uy! Vlog tayo, vlog! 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 So guys! Glubo kaya? Ara! Oh, mana say suso? Naghan na, guys! Ano mga boy? Nga mo nga. Oo? Vlog day. Nara. Day, bit kita day. Napa oh? Kaway ayo. Ada mga daw na, mga daw na, nagpakuha. Dayo. Dara oh, kani si Elmer kaway ayo man dud. Ha? Wow! Iya. Mas mga kuan ra na mga dahon sila bumili ko kadaghan di ano. Nakataghan. Daghan ng isa. Ay, baka sini. Oh, Sa ako di ay ganin ha. Kung wa mo niyo ganin. oh ano yan, ano daghan. Araya. Ah, daghan kayo. Ano? Hello. Hello. Wala nabusok ko ako ginibig. Okay ra na. Ikaw na, don't smile. Nagagoy. Onggoy. Onggoy. Piyo po, piyo. Makakain ko. Adri, Adri. Aray na. Aray! Naasyan! Ha? Sabi na ay. Nanda? Wala. Ugkuba ni ano yan? Ugkuba. Dako good. Ikapa, tay. Ikapa, tay. Ayaw. Ay, ay. Ay, dinay mo ha, dinay mo.
Kaya ahak sa unod anak. Tangtang ko na mas lubot anak na. Grabe yung photographer ay video recorder grabe serious ko. Tintang ko tinta. Ay, bali mo kam dagan ganit na ay. Ano? Nina. Lawan ang hika tupiyo kuma. Buta nimo ko ah. Yoy, buta. Terus anak ko dah. Yan master. Grabe ni mangoy hingkaw ka tutot laki mo. Di bantay mo bunga malay dito na. Dito. Wala rasa ka ko. Ayo. Mahal siya. Dad. Mga goy, dami na namin kinuhang susok mga goy, no? Ah, ano? Day. Ano nga ba to? Dala lang, day. Hi, girl. Sino? Day. Tinaw ari. Klaro, may mga tawanan na. Ay, lagyan man. Ako lang putig sunod. Ah! Day. Day. Saka karabig ko. Ang tawaya. Pilo ka niya. Nakagagawin mo na rin, ang gagagay rin. Gagmay, bilit. May gagmay yan. Halap siya ka rin na guys. Akan awa, nagbubuan Excited rin na dito. po kasi ang sarap ko ito. Yan, may vaccine dito ang bumili. Yan, may ikaw. Ano yun? Luto way lasa. Ano? Wait lang, wala ko. Ito lang daan. Ano daan? Ito nagsuksak ka. Yan. Nakapag piyo yan. Tuhan ko. Dapat ko din. Kaya dahil, nanganay ka ng pupuri dahil, hindi na mo dahil. Nanganay ba? Nanganay ba? Maginahinay mo. Piyo dere oh. Agara piyo ka dyan. Gira yan. Nandiri ang piyo. Eh! Kasampari. Di pa.
Taya, maya-maya ka na. Iya, pero niya. Kadak-kadak mo. Ha? What to you, oy? Patay kang bitin-bitin na. Oh. No! Dito na ka ng kainan. Bawa makalubot. Sa, iya. Ay, mate. Lubot-lubot. Ingat tayo mga goy, no? Kay basin na may danger snake dire o danger frog o danger frog, danger crocodile, Ninja fish. o ninja fish, ninja turtle. Dara ya. Saan? Hanapin mo siya, hanapin mo. Kunin mo. Pag hinahinay ka, basta tayo mahulog sa kanya. Aw. Yo. Sige guys, pangita na mo mga goy, no? Ako itig video ninyo mga goy. Si Ijoy, si Genevieve, si Erika, si Jisa. Si Jisa kay mura kusog din sa manguha, kay dako sa baba. Suyupon tubig. Ato mo. Una ko ninyo itig video ninyo mga goy, no? Okay guys, murag daghan-daghan na yung kuha naman suso guys. Anong mga goy, mga dili mga taga-bukid, taga-syudad, di mo kabawag unsa na siya. Ang nakarelate ana mga taga-bukid ra kana na sa mga sapa hilig manguwag mga suso sa manamo. Sambay sa ta mga goy. Mara maghurot-hurot ang mga suso diri goy. Bakwa, oy. Sige. Yo. Dari ya, pwede na ganaya. Han. No. Yo, ako kayo ya. Yo sumayo manis Erika manguha. Lo. Murag suso. Lo, murag suso. Daghan. Na ito po aking nakuha. Videohan na to sa mga kilid-kilid, no? Basta na ay mga piton diha, no? Mga asawa o mga banakon diha, Ayak, padana ya. Kaya basta ma... Di bagay. Meow, mandri. Mga suso diri. Ha? Sige lang. Mga kaonggoy! Mga goy, dagdag-daghan na yung nakuha ng mga goy, no? Okay, sir, bit-bit. Sige, panguha mo mga goy. Mga kuha. Marami-rami na makuha namin, no? Nahuli namin yung suso. Yan, huli namin. Ang dami na. Yan mga goy, ang dami na nakuha. Yan. Sila naman tayo. Uy. Lagi. Goy. Kini day, o kaba ni day. Kini dito day. Kini ba, kini. Kana-kanang na dahon day. Naanis mga dahon day. Ari ko pitos dahon sa onday. Ari ko. Ano ba? Aba na. Ni. 1, 2, 3. Wow! What's the big? Amazing egg. This is big. Anak, kadako yun no. Kadaghan pa niya, Anak, Pero, nakagrabe. daghan pa. Wow, amazing. Amazing egg. Nga lagi na mga dahon lagi. Dara. Yuta, may nakitaan. Dara ya. 1, 1, 2, 3, go! Wow! Duha. Amazing. Daghan niya ay. Daghan. Wow. Ang mga dahon. Akit tayo. Dara. Ya. Tara, mukuha. Dara kapal. Ha. 1, 2, 3, go. Go, wala. Kasi mga nakangyod. Kaya na yung mga dahon. Di ay. Abay. Oy, kasakit. Naraday. Sige. Kalam. Tara, lubot niyo, tara. Na, tamaka ni Erika, Sentiil. Ay, diba? Ouch! Ouch, my God.
Kana na eh. Padong pero jugay. Ano sang katas babong? Na isda jao. Ha? Na. Kuan man eh. Sino na? Kuan kinang mura din. Buwan. Di ay, mana baki. Nagkuha na. Tuya ah. Kamla lahog. Buwan ta tuloy mo. Subaho pandubot mo kay. Ay. Isa na. Dili ka nagtugod sa ima. Yang hijau ya. Yes, intan. Lah. Sugod na ka dai. Daya. Ya. Saan bumuan ito eh? Oo. Ha? Oo. Lagi ungat, mga unggoy. Ate na tulaya. Ano pot mo? Naman ko. Tignan. Ya. Ano? Ano? Ihawas yung video, walang kalibangan serious kaya. Apa pinalo ko? Nakababa. Ay, kaako pa kita pendak oke. Ibu kata. Gaya itu cantik. Alat tae. Nasa idang sapato. Sama na po nito. Dami na, pay dako oy lang di. On na no. Laki na to oh. Yo. Hala. Ha!
Mahinaan mo, ano dagang tayo ito eh. Mali dalang ilo na. Mahinaan ilo, kasuan mo. Tama na kayo ilo. Wala tayo gagawin. Mahinaan mo din tayo. Kadlaw gini uwan. Matbang lang sa dito tayo. Ano? Okay, kini daghan diri day, sa tuga day. Uy, dako. Sana nagkamo ko. Kailangan ko pero kuwag mo man. Grabe na daghan day, kaya alam mo kung lubang ang bilang na. Wow! Ang ganda dito. Uy! Uy, ayong hikay. Umulong ko. I'm sorry. Not sorry. Say, oh, okay. Okay! Kabilang ko sila buhay sa akin. Labanhaw ang mato. Ah. Ay. Labanhaw ang mato. Kita na ako. Medium tayo. Ang balik ko sa kutas. Yun guys. Kain. Okay. Purso na day, ay cut. Hi mga goy, human na may panghuwag suso, manguli na may. Ang si Erika, si Jisa, si Ejoy, si Mary Joy, si Genevieve. Salamat sa ilang pag-cooperate sa akong vlog uban-uban sila no. Saan man magpunta, 24 oras nakatutok. Ay na may dana kami. Adi mo doon sa ako. Perang doon. Guys, ang mga ginimpiuhan guys. Kaya ang guys. Ang unggoy. Ano guys, ilang uwan. Ginang mo. Kain tayo. Uhaw, uhaw. Ay, sarap ito. Tuwala ka tao. Charot. Pakita ang suso. Video na. Ay, nga na no. Kumaliga na mo ito. Hindi ba na? Wala lagi na. Agawa ay. Daghan dili ko ba.
Buang na dyan. Pulok mga mga kan. Ganda yung labang ilaw. Ayaw. Yun pa na tumawag kaya pa makuha yung hongkaw niya. Ayaw, dagiri ka ba? Mga boy, nahuli naman. Dami. Tulungan na rin. Ikat na kayo. Dihon mo na rin mo mag-ibig. Ani, kato ako ba? Kung masya tigdaran. Maliguro ba man dyan siya? Magbuhat na lang. Bras! Sus! No, magkuhan. Wow! Dami! Ayo, day, gamay naman ka ni day. Ibalik yun. Oo, din na kita daw. Nga day, wadat kita day nga na ba? Ay, sa lipod sang. Sup-sup, dugay na sup-supon. Sa isa. Hindi ba na? Kana, apil si Gian na. Day, magbaro na. Smile an. Ayaw, silibre ka ng labak ko. Ano ante? Ayan, diyan na na may butang niya ba? Iksa po ni Mori daga naghasol. Ah. Maglubot. Ikas na adak tunga ay kuha para ano ba anak? Madali na suplupon ba? Ay lang, day. Iso gamay katan. Ato kate. Gamay katan kare ko. Iyab. Ayaw yung ano kuan ko ay palagi ni kuan lagi dire dire bitaw. Sodya? Hindi na masuktok ug maayo. Yawa, di sodya. Ah, basta sok ilabay. Manguk-uk na gisa. Why soda? Ay bangay so. Tang sa kuan. Uban sa radyo di ka nang kuan wifi. Wifi tra rodel dai. Ha? Nakit mo kay Gante na. Ano, buwa na dyan siya. Ano nang buwa ka na? Pilit mo yung lawak ko yung kuan yan na. Bandak ko. Balay. Hugas. Igano na rin. Dai.